When you stop working, you stop getting money. Tungod kay kung hunong kitang trabaho, wala na usab kitay kwarta. But if you have a business, Apan kung aduna kay negosyo, if you stop working, you will still get money. sa muhulong ang trabaho, aduna gyapon kay kwarta. So all of the foreign companies, Tanan nga mga foreign nga nasa tagalain-lain nga mga kumpanya, they have come to the Philippines to give you a job nidong sila din aron sa paghatag og trabaho. so that they can have a holiday. Mao kana sila aduna gayoy mga holiday. Do you understand? Makasabot ba? Revelation is talking about all of these companies. Dini sa Revelation or sa bugna nagaisgot sa gihapon dinhi nga tanan nga kumpanya. Do you know that Revelation talks about the businesses of this world? Nahiba pa kamo nga ang Revelation nagaisgot sa negosyo dinhi sa kalibutan. And all of these companies which have been greedy, Ang tanan nga kumpanya naghatag gayon og pagka-greedy. they're giving you the mark of the beast, Naghatag ganato magmarka, the mark of the beast a 666. or 666. They're saying you must use a money, cash. Yun sila nga gamit o sa paggamit sa kwarta. The cash is not real money. Apan dili tinuod nga kwarta. I have to tell you that the cash is just a piece of paper. Apan usa lamang ka papel. Before, it used to be gold. Sa una gigamit nila gold. So we have to talk about that in future. Revelation, they changed the money. Nagkausab sila sa kwarta. Most people today are blind when they look. What do you mean they changed the money? Ang mga tao karon nga mura sila nabutaan nga ngano pagis nagausab man kamo sa kwarta. They changed the money. Can't you see this is just a piece of paper Usa lamang kana siya ka papel with a signature? nga naay pirma. And now you will be using a credit card, Ang uban nagagamit gayud sa credit card, a cashless card, cashless card nga wala kay kwarta nga gipagawa sa utang. because you cannot spread COVID by using a card. Tungod kay dili ko no maka-spread og katong og COVID kay maong card na lang gamiton. So everything is working towards the one world government. Ang tanan butang nagabuhat gyud sa usa ka kalibutanon o usa ka gobyerno nga pamuhat. That's why when Bohol needs electricity, they go to China. Mo kana ang Bohol og nanginahanglan og kuryente modong sa China. Because the electricity in Bohol is owned by China. Tungod kay ang kuryente sa Bohol ang tag-iya sa taga China. 40%. This is a fact. 40% of the electricity in the Philippines 40. belongs to China. 40% dinhi sa Pilipinas gikan sa China. That's because the law has stopped them at 40%. Mo kana mapahulong nila. Now they are Now they are allowed. The other 60% of the electricity is owned by 2 Filipinos. O kadunay 60% usab nga tagiya sa Pilipino lang. 2 people Sa duha ka tawo lamang in the whole in the whole of the Philippines. sa tibuok Pilipinas. Do you remember Typhoon Odette? Hinumdum ba kamo sa typhoon? What happens when you have no electricity? Sa may mga pangitabo sa diyang walay Were you there? kuryente. What happens when there is no electricity? Sa may hitabo sa walay kuryente. There is no water. Wala usab tubig. There is no fuel. Walay mga gasolina. What else? If there's no fuel, food. there is no food. Walay pagkaon, walang sport. Do you know why the petrol price is so high today?
Nahibaw ba kamo nganong ang presyo sa gasolina ni taas karon? Because the petrol stations have to pay electricity. Tungod kay ang taga gasolina nagabayad sa kuryente. And the electricity is high because of Typhoon Odette. Tungod kay ang kuryente ni taas tungod sa pangitabo nga bagyo Typhoon Odette. But the Bible has predicted that this will happen. Ang Biblia nagapanag-an gyud niini about sa mga pangitabo. In Revelation, even now you need another passport to go out of the Philippines. San karon nanginahangan gyapon kita passport. You need a vaccine passport. Vaccination card. That's Passport. another passport now that the world uses. So Revelation chapter 13 and verse 16. Just read that. Mabasa nato dinhi sa Bugna kapitulo 13 bersikulo 16. Yes. O gibuhat niya nga mapatikan ang ilang mga kamot nga tuo kun ang ilang mga agtang ang tanan nga mga gagmay ug mga dagko ang mga dato ug mga kabus ang may kagawasan ug mga ulipon. And verse 17. Ug nga walay bisan kinsa nga arang makapalit kun makabaligya gawas ang may patik bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas kun ang numero sa iyang ngalan. This means that we will not be able to buy any food except by using their money. Nagapasabot ni ini nga dili gayud makapalit og bisan unsa nga pagkaon gawas kung wala kay igamit nga wala kay patik niini. So the banks are the ones who can issue the money for us to use. Ang bangko mismo nagahatag aron si og kwarta para mao ra gayoy gamiton. Everything is focused around the banks. Ang tanan nga nagapamuhat diha lamang sa bangko. And nobody can buy or sell except if they go to the bank. Wala gayoy makapalit sa bisan sa kana gawas og diha gikan sa bangko. Revelation was written 2,000 years ago. Ang kini nga revelation ang bugna nagahisgot 2000 before there was any banks like today. sa niagi pang mga panahon nga wala pa bangko. So karon my point is Revelation tells the future what will happen. nagahisgot na kini sa umaabot ug unsa pay mga panghitabo. Do you know that even your new Bible is changing all the time? Akong giingnan ang akong sa kamigo nga bisan sa bag-o nga mga libro nga Biblia na ay mga kausaban. They first made the NIV, Usahan niya na ang NIV. and then they made today's NIV. O niingon siya nga adunay duha sa NIV. And then they made NIV which is gender neutral. Ang NIV adunay gender nga No gender. nga walay duha ka klase. So I've already told you there are 3 NIVs at least. There are 3 or more NIV. Akong gisulti kaninyo nga adunay tulo ka NIV ka klase sa So NIV. I'm asking our friends in Panglao, which NIV are you using? Ang gipangutana sa kamigo dito sa Panglao nga unsa nga klase sa NIV ang imong gigamit? Ivy League colleges in America, Harvard, Princeton, MIT is Massachusetts Institute of Technology, Stanford University is another one. Those are top universities in the whole world. O kana nga mga university mo kana ang pinakataas nga university sa tibuok kalibutan. So I was allowed to go to one in the United Kingdom, not in the US, but in the United Kingdom. O siya lamang, ako lamang ang kuha gikan sa United Kingdom. So only brilliant people go there.
O ang katulamang mga manggialamon nga mga tao nga makadung diana. But I'm saying that that is a work of God. Og nagaingon ako nga kana pagpamuhat kana sa Ginoo. That is why I was able to go there. Og mao kana bigayon na mao kana nga nadala gayud ako diha. And it all began in church. O nagsugod kini mao nagabuhat sa diha nagsugod kini tungod diha sa church. I first needed money to go to university, yes? Naginahanan ako kwarta tungod makaadto ako sa aron makaadto sa university. So like Pastora, I gave my money to God and He paid for my university. Sama sa gibuhat ni pastora og siya sab ako sab nga nagahatag o kwarta aron makaadto ako sa university. So we see the Philippines is a poor country. Nakita nako nga ang Pilipinas usa ka pobre nga nasod. Why? Ngano man? Catholicism. Tungod sa Catholicism. Roman Catholicism has made their mind backwards. Ang Roman Katoliko pamuhat din sa unahuna sa tao aron dili makapadayon. From 1521 until 1900, Yes. it was Spanish rule. Mao kana ang mga balaod nga nangabot sa pag-abot dinhi sa mga Espanyol. The Filipinos have to change and become Roman Catholic. Ang tanan nga Pilipino nausab gihimong mga Roman Katoliko. Today they think they were always Roman. No, they were not always Roman Catholic. Karon dili kita kanunay nga mahimong Roman Katoliko. So for 400 years, the Roman Catholic religion ruled the Philippines. Sa 400 ka tuig ganiagi ilang ulipon sa ilang balaod ang mga Pilipino dinhi. Then in 1900, the Americans came into the Philippines. The American. After 1900 niabot ang mga American. And in that time, they made ang Bugna Bible. O kanang gayon na gigama nila ang Bible nga bugna Bisaya nga Bible. And they penetrated the south of the Philippines. O ila kini gisod sa south sa Philippines. That is why ang Bugna was written, because it was the south of the Philippines. Og mao kanang nasulat ang bugna, mao kanang higayon na. They started the first Protestant Bible school in the Philippines. Og mao to sila ang una nga mga protestante nga nagbuhat og Bible school In Zamboanga, sa Zamboanga. near Basilan Island. Doon kini sa Basilan Island. This is a Muslim area, Usa ka Muslim area. and they have bombs. Kanunay na mga bomba. And the Lord called Pastora Fe to go to that Bible school. O gitawag si Pastora P aron sa pagbuo diha og Bible The school. oldest Bible school. We're talking about Protestant Bible Ug school. mao kana ang pinaka-old nga mga Bible school diha sa Zamboanga, sa Pilipinas. That is why she had a story where they were dropping bombs. Ug mao kana naay istorya ni pastora nga naay mga bomba nga niabot diha. Trying to destroy the Bible school. Gisulayan nila pagguba ang Bible school diha sa Zamboanga. But the bomb always missed the Bible school. Apan ang bomba wala gayud makabuto sa diha sa kilid sa ilang Bible school. So when the Spanish came, they brought a false Christianity. Ningon sila nga ni pagari sa mga Espanyol sila ang nagbuhat kuno sila ang matuod nga Kristiyano. Now we have hard work to reach the Filipinos. Mao kana nga lisod kayo ang pangita sa mga Pilipino. We have to remove 400 years of false Christianity. Kinahanglan pa gayud nato nga kuhaon sa ilang mga nona ang mga sayop nga mga pagka-relihiyoso. We have a problem today Ug mao kana atong problema karon because
when somebody comes to our church Sa dihang naay moabot dinhi sa atong simbahan, and then they go home sa dihang muli na siya, and they tell their family where they went, og mosulti sila sa ilang pamilya kung diin siya gikan, what happens? unsa may hitabo? The family will say, don't go to that church. Ang pamilya moingon gayud nga ayaw na pagbalik dito sa kanang simbahan. Why? Nga naman, Because of 400 years of tungod false belief. 400 na katuigan ang na ilang pagtuo na sa ilang hunahuna nga nagpabilin. Some people have been told that they are disgrace to the family. Ang ubang mga tao nangingon nga makahatag ka na og malas na disgrace sa atong pamilya. But when we follow Christ, we must take up our cross. Apan kung kita magasunod ni Ginoong Jesucristo, pasanon gyud nato ang atong krus. That is why we are preaching like this, Og mao kana nga nagatudlo kita nga sama niini, because we can see that many people's families are holding them back to poverty. tungod kay nakita nako nga ang matag pamilya nagapugong gayud sa mga kaugalingon nilang pamilya sa pagpaubos nga mahimong ubos o lipon lamang. It's a demon spirit, Ug usa kana siya ka pamuhat sa mga dautan nga espiritu, because they are destroying their own family. tungod kay sila lamang ang naguba sa kaugalingon nila nga pamilya. Many of our families are following the traditions of 400 years. Ug daghan gayud nga mga pamilya nga nagasunod sa mga tradisyon sa sulod na sa 400 ka tuig. And that religion has made them slaves. O kana nga relihiyon nagahatag gyud og pagkaulipon kanato. When you understand the gospel and the truth, you begin to rise up in your life. Kung imo lang gayud sabton ang pulong sa Ginoo, ang matuod wa kini makapauswag makapataas sa atong kinabuhi. Think about the Americans that came to the Philippines. They have the money. They have the intelligence. Mao kina ang mga Amerikano nga ningari diri mga missionary, idong didaghan sila og kwarta og naasad sila mga kaalam nga giya sa Ginoo diha kanila. Why? Og nganuman, Because they know the truth. tungod kay kahibaw sila sa matuod. So, if you have the intelligence, you will also have prosperity and wealth. Kung adunay kay kaalam, aduna usab kay pagka-mauswagon sa imong kinabuhi. And the gospel gives people intelligence. Og ang pulong sa Ginoo maghatag gayud sa matag usa og kaalam. Cast your burden unto Jesus. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Let's sing higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Against more. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Now lower, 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 lower. Stamp Satan lower. Let's stamp him lower, lower, lower. Let's go down and stamp him. Who's stealing everything from our lives? Now higher, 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 higher,
him higher, higher. Lift Jesus higher. Higher, higher. Higher, higher, higher. Higher, higher. Lift Jesus high. Now we want to spread the gospel wider, wider into Tagbilaran, and that's why we're taking the offering. Let's sing. Wider, wider. Wider, wider, wider. Wider, wider. Spread the gospel wider. Wider, wider. Wider, wider, wider. Wider, wider. Spread the gospel wider. Amen. O Heavenly Father, we ask you, O Lord, to come by your grace, O Lord. We ask for your Holy Spirit to come and take away all of unnecessary things in our lives, in our mind, in our thoughts, in everything that we have encountered toward in the day. Even just this morning. Yes. So I pray, O Lord, that your Holy Spirit will only guide us and will bring us to your truth, because it's only in your truth that we can prevail, and only in your truth that we can be led into a victorious Christian life. In Jesus' name. May buntag sa tanan, dalaygo ng Diyos. Karon mga igsoon natong paghahisgutan kining the Bible. Atong hibaw-on kung unsa kining atong Bible. The Bible is the Word of God. Kini nga Bible mga igsoon, mao kini ang special nga book. Mao kini ang special nga libro dinhi sa kalibutan. The Word of God is the Holy Bible. Mao kini ang balaan nga Biblia. The Holy Bible is God's special book. It is not like other books. Dili kini sama sa uban mga igsoon nga mga libro. But it is a supernatural book. Maura gud kini siya ang pinaka natural nga libro dinhi sa kalibutan. It was written by many different people. Gisulat kini sa nakadaghan, nagkalain-lain nga mga tao who wrote by the inspiration of the Holy Spirit na adunay Espiritu Santo. Ug ato kini mabasa mga igsoon dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16. Nga nagaingon, ang tibuok nga kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Ang Biblia mga igsoon gibuhat kini, gibugna kini alang nga may kapuslanan usab alang sa pagtudlo. So di ba og kita mga igsoon usahay nga magtudlo kita sa atong isigkatawo nga kana sayo mga anak kan. Di ba dunay mga tawo nga moingon nga nag-judge, pero dili kini mga igsoon nga kung ikaw dili kini pasabot nga ikaw naghukom, kun dili nagsulti ka lamang kay ang tibuok kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong ug sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Ug kini mga igsoon, the Bible is the world's bestseller. It consistently outsells any other book. The Bible has been translated into more languages. So ang Bible mga igsoon na-translate kini sa nakadandaghan nga mga lingwahe than any other book in the world. Kumpara sa laing nga libro dinhi sa kalibutan. It was originally written in the 3 languages. Gisulat kini sa tulo ka pamaagi nga lingwahe. Ang una niini mga igsoon mao ang Hebrew, ikaduha Aramay, o ang Greek. The Bible you have
has been translated by dedicated people. Gitranslate kini pinaagi sa pagdedicate ngadto sa mga tao, so that you can have God's word. So mao kana nga kita adunay pulong sa Ginoo, nga aduna usab kitay kahibalo, thoughts o mga plano. The Bible is also one of the oldest books. So ang Bible mga igsoon mao kini ang pinakakaraan nga libro dinhi sa kalibutan. The most ancient portion of the Bible date back almost 4,000 years. Yet it is still the most modern book in the world today. For in it, we find the answer to life's greatest questions. So, kini pinaagi ni ining Bible mga igsoon, nga kita ang atong mahikaplagan ang tubag sa atong mga pangutana sa atong kinabuhi. So, una, unsa may pinaka-importante nga pangutana dinhi na kanato sa atong pagpanginabuhi. Ang una nga pangutana, where did I come from? So, asa man kita nagagikan? Asa kita gikan? Ang ikaduha nga pangutana, why am I here? Nganong anaaman ako dinhi? Nganong anaaman kita dinhi? Ang ikatulo mga igsoon, where will I go? Asa man ang atong padulngan? Asa man kita padulong? Even though the Bible is made up of 66 small books, so gibuhat lamang kini sa 66 ka books, it has only one central theme. So adunay sentro ni ini nga tema. God's loving plan to rescue mankind. Ang Diyos adunay plano sa pag-rescue sa mga tao. At the front of the Bible, sa atubangan sa atong Bible mga igsoon, at the front of Bible, you will find a list of 66. Anaa dinhe sa dinhe. Or for example, anhe, sa atong atubangan sa atong Biblia, adunay 66 nga Bible books. Ug makita nato kini dinhe ang lista sa kuanya that can be found in the Bible. The Bible is divided into sections. Mag-divide gito nga kini sa pinaagi sa duha. Ang Old Testament ug ang New Testament. Ang bag-ong ang daang testamento ug ang daang testamento. The Old Testament tells us about God's work. So ang daang testamento kini nagahisgot sa mga buhat sa Dios with His people before the birth of Jesus. Ugsa pa ni ana ang pagkatao ni Jesus. The New Testament tells us about Jesus' birth. Ang bagong testamento nagahisgot kini sa pagkatao ni Jesus. Excuse me. His life sa iyang kinabuhi, His great ministry of healing. Pinaagi usab, nagahisgot usab kini sa iyang maayong ministeryo, pinaagi sa pag-heal, sa pag-ayo o sa paghatag o pag-ayo sa mga sakit. O pinaagi usab sa pagpasaylo sa mga tao. Nagahisgot usab kini sa iyang kamatayon ngadto sa cross. Og His being raised from the dead. Og kini nagahisgot usab sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay, and His ascension going back to heaven, og sa iyang pagbayaw ngadto sa langit. The Bible also tells us about the continuation of Jesus. Ang Bible, ang Biblia o sa mga igsoon, nagasulti kini nga nagpadayon sa pagpadayon sa buhat ni Jesus, sa pinaagi sa iyang pag-ayo, sa iyang pagpasaylo, sa iyang ministeryo, pinaagi ni adtong mga tao through those who saw Him after His resurrection. Pinaagi sa mga pinaagi sa iyang pagpasaylo, pinaagi ngadto sa mga tao nga nakakaplag kaniya, pinaagi usab sa iyang pagkabanhaw. Those who follow Jesus, teaching the many wonderful works,
kadtong mga nagsunod kang Hesus, nagatudlo sa mga maayong buhat karon, just as he said, they would see. So ato kini mabasa sa Juan 14:12. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang mutuo kanako magabuhat sa mauusab nga mga buhat. So kung kinsa ang mutuo kaniya, kadto isab nga makabuhat siya usab ni ana kung unsa ang gibuhat ni Hesus. Nga mga mauusab nga mga buhat nga gibuhat ko. O pagabuhaton niya ang labaw pa niini. So pinaagi idi ay sa atong pagtuo mga igsuon, makabuhat pa usab kita niini og labaw pa sa nabuhat niya. Sa naghatag siya og kadasig sa mga tawo, kay nag-ingon diri nga kay ako moadto sa akong amahan. Ug mao kini ang pagbayaw ni Hesus ngadto sa iyang amahan. His death okay, the Bible also tells us about the continuation of Jesus. Okay. The teaching of those who saw him after he was raised from the dead and dead is contained in the epistles, letters. These were written within the first 50 years after Jesus. Kini gibuhat, gisulat kini mga igsuon within the first 50 years sa nahitabo kini sa pinakauna nga 50 ka tuig after Jesus' resurrection. This make up about half the New Testament. So kani mga igsoon, ang ikaduha ni ani, study the Bible. So kinahanglan atong pag-studyhan ang atong Bible, atong Biblia. The most important relationship you can have in this life is with God. So ang pinaka-importante nga atong relasyon, di ba, og sa atong pagpanginabuhi din aduna kitay mga relasyon sa atong bana, relasyon sa asawa, relasyon sa atong igsoon, pero ang pinaka-importante ra di ay ang relasyon nato nga kinahanglan nga aduna kitay relasyon ngadto sa Ginoo, ngadto sa Dios through reading the Bible. Through reading the Bible, you can understand what God is like. So pinaagi sa pagbasa nato sa Bible, mahisabta nato kung unsa ang gusto sa Ginoo, to understand what God is like. Kung unsa pud ang iyang panghunahuna, kung unsa ang iyang plano, kung unsa ang iyang mga saa dinhi kanato. The list index is in the front of the Bible will help you find the page number. So dinhi sa mga lista mga igsoon, dunay mga lista dinhi nga makita nato ang mga number nga nagkalain-lain mga parte dinhi nga to help you find the specific parts of the Bible. The translators organize the text info. So ang una mao kini books, libro. Ang ikaduha mao ang chapter, di ba? Kung ingon kita, chapter 1, chapter like ingana, chapter 2. Within the books nga aduna usay kauban usab siyang sa libro. O adunay mga verses. Like verse 1, verse 2. Og niana mga igsuon, for instance, if you see a reference like Genesis, ato kining basahon ang Genesis chapter 3 verse 15. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. So mao kini mga igsoon ang for example mao kini ang Genesis chapter 3 verse 15. Oh, here is the world's greatest promise. So mao kini ang adunay saad, adunay
ang Dios dinhi kanato. Ug ato kini mga basa mga igsoon ang sa Juan 3:16. Ug mao kini ang kisa may nakakuan ini nga John 3:16. Adunay mga uban mga igsoon nga naka-memorize ni ini. Ug ato kining basahon. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala. So kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, sumao kana nga ang pamaagi nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak nga aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala. So kung kita di ay motuo sa anak si Jesus, so pasabot ni ana dili kita mawala. Kung dili may kinabuhi nga walay katapusan, dili pa lang di ay nga na, kung dili aduna pa hatagan pa jud di ay kita og kinabuhi nga walay katapusan. And next may so the purpose of the word of God. So ang purpose and that from a child thou hast known the holy scripture. So sa bata pa ni ana, ang ato sa bata pa kita, mahatagan og kalaka higayon ang mga bata sa kahibalo pinaagi sa pagkabalaan, which are able to make thee wise unto salvation. Nga siya mahibalo kung unsa ang kaluwasan through faith pinaagi sa iyang pagtuo, which is in Christ Jesus. Pinaagi lamang usab ni Jesus Christ. All scriptures is given by inspiration of God. So ang tanan ni ini mga scripture mga igsoon gihatag kini pinaagi sa inspirasyon ngadto sa Ginoo, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, pinaagi sa atong pagtudlo, for instruction in righteousness, pinaagi sa pagtudlo sa pagkamatarong sa pagkadiyosnon. Ato kining mabasa dinhi, bali kita mga igsoon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 17. Ang tibuok kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit nga maandam sa bugos alang sa tanang maayong buhat. So ang tibuok kasulatan mga igsoon gibugna kini siya usab alang sa pagtudlo alang sa pagtudlo sa pagsaway aron ang tao sa Dios mahingpit kita nga maandamon kita sa bugos alang sa tanang maayong buhat nga aron kita magakinabuhi dinhi sa kalibutan nga adunay pagkamatarong. Okay. According as his divine power hath given unto us all things that pertain unto life and godliness, sa pagka-Diyosnon, through the knowledge of him that hath called us to glory and virtue, whereby are given unto us exceeding great and precious promises. So adunay mga saad ang Diyos dinhi kanato, that by this ye might be partakers of the divine nature, sa balaan, having escaped the corruption sa atong nagahatag kini nga aron kita makalikay ni anang mga corruption that is in the world through lust. Ato kining mabasa dinhi mga igsoon sa ikaduhang Pedro 1, kapitulo 1, versikulo 3 ngadto sa 4. Sa nakita nga ang iyang Diyos nun nga gahom naghatag kanato sa tanang mga butang nga mahitungod sa kinabuhi. So naghatag kini kanato sa tanang mga butang nga mahitungod sa atong pagpanginabuhi o sa pagka-Diyos nun.
sa pagka-Diyos nun nato nga dili ang pagka-relihiyoso kundi pagka-Diyos nun. Pinaagi sa pag-ila kaniya nga nagtawag ka nato ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 3 ngadto sa 4. Pinaagi sa pag-ila kaniya nga nagtawag ka nato pinaagi sa iyang himaya og higpit nga batasan. So pinaagi ni ini mga igsoon ang tao usab mamahayo ang batasan nga sa mahingpit nga tungod ni ana ginahatag niya kanato ang iyang hamili og dagko gayon nga mga saad aron nga pinaagi ni ini magumalambit kamo sa kinaiya nga Diyos nun. So pinaagi ni ini mga igsoon kita ato pong kung aduna kita kaalam ato pong ipaambit ngadto sa atong mga katawhan, sa atong higala, sa atong inahan, sa atong mga anak. Pinaagi ni ana. Okay. Sana likayan ninyo ang pagkamadunoton nga ania sa kalibutan tungod sa kailibgon. Nga ato pinaagi ni ini malikayan usab nato ang pagkamadunoton nga ania sa kalibutan nga puro lamang kailibgon. So mao kini pinaka-importante gayud kining Biblia mga igsoon. Okay. Ang the last may igsoon, the word of God produces life. So ang pulong sa Ginoo kini nagahatag kanato og kinabuhi. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So ang akong ginasulti kaninyo mga igsoon, aduna kini espiritu. Aduna usab kini kinabuhi. Ato kini mabasa mga igsoon sa Juan 6:63. Juan kapitulo 6 bersikulo 63. Ang espiritu mao ang nagahatag sa kinabuhi. Ang unod walay kapuslanan bisan sa unsa. So ang ato diing espiritu mga igsoon kini mao ang naghatag kanato og kinabuhi. Ang atong lawas walay kapuslanan sa bisan unsa. Ang akong pulong nga akong gipamulong kaninyo mao ang espiritu ug ang kinabuhi. So kung kita mga igsoon, kung kita mamatay na, di ba adunay mga tao nga mabalaka kung mamatay, kita mga igsoon samtang buhi pa kita, pinaka-importante gayud kini ang atong espiritu. Nga ang atong espiritu asa kaha madulong ang akong espiritu. Ang atong lawas, ang atong unod madugta lamang kini madunot kung kita mamatay na. Maugay ka na ang pinaka-importante natong hibawon. Ug ato kini by the word of the Lord were the heavens made. Pinaagi sa pulong sa Ginoo nabuhat ang langit and all the host of them by the breath of his mouth. Pinaagi usab sa ginhawa. So unsa na lang ka-importante kining atong ginhawa no? Nga dako na lang jud ang angay natong ipasalamat sa Ginoo kay tungod nabuhi kita nga aduna kitay ginhawa nga kita makaistorya, and it was done. He commanded and it stood fast. Ato kining mabasa mga igsoon sa Salmo 33 kapitulo 33 bersikulo 6 ngadto sa 9. Sa 6 ngadto sa 9. This poor man cried. Okay. Psalm 33 verse 6 ngadto sa 9. By the word of the Lord were the heavens made. Pinaagi sa pulong sa Ginoo nabuhat ang kalangitan, and all the host of them by the breath of his mouth. Pinaagi usab sa ginhawa.
He gathered the waters of the sea together as an heap. He laid up the deep in storehouses. Let all the earth fear the Lord. Let all the inhabitants of the world stand in awe of him. For he spake, and it was done. He commanded, and it stood fast. Og ato usab kini mga igsoon basahon sa Hebrewhanon 11 kapitulo 3. Hebrewhanon kapitulo 11 bersikulo 3. Tungod sa pagtuo, hingsabta nato nga nabuhat ang kalibutan tungod sa pulong sa Dios. Tungod sa atong pagtuo, sa atong mga pagtuo mga igsoon, mahisabta nato nga nabuhat ang kalibutan tungod sa pulong sa Dios. Sa paagi nga ang mga butang nga makita wala pagabuhata, sa mga butang nga nagpakita, sa paagi nga ang mga butang nga atong makita dinhi sa kalibutan wala kini pagabuhata, sa mga butang nga nagpakita kanato, mga butang nga for example kini mga butang. Example, ang tao sa atong kuanan dyan nakabuhat ang tao ni ana, pero ang tao dili makabuhat ni ana kung dili pinaagi sa atong Ginoo. Dili pinaagi sa atong Ginoo, dili siya makabuhat ni anang nga butanga. Kita usab wala kitay kahibalo kung dili pinaagi sa atong Dios. Ug mao kini mga igsoon nga ang pinaka-importante nga ato gay mahibaw-an kung unsa ang atong Biblia. Know your Bibles. Og mao kini ang una natong gihisgutan karon og hangto dalay go ng Dios hangtod sa kahangturan og daghang salamat. God bless. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Now I will invite Pastora to come to the front. Yeah, use this microphone. Put it here. Let's open our Bibles to Psalm 66. Specifically on verses 12 to 13. Thou hast caused men to ride over our heads. We went through fire and through water, but thou broughtest us out into a wealthy place. I will go into thy house with burnt offerings. I will pay thee my vows. Here in Psalm 66, we can see the Lord establishes us. As we can see here, God establishes us, our life, even while here on earth, because this is His will. Although we can see there are poor, and that is because of satanic oppression. But God doesn't want us to be that way. God wants His children to be established, to have a life here on earth. And we can see here in verse 12, it says, Thou hast caused man to ride over our heads. We went through fire and water, but thou broughtest us out into a wealthy place. We can see also how Israel was brought forth from slavery. Slavery, actually, a job. Yes. In this, Come translate. in a
modern sense. Sa pagkaulipon. Slavery is a job in a modern sense. Og mao kini ang trabaho sa mga pagpakasala. Just like when Israel was in Egypt, they were suffering forced labor. So sa diha ang mga Israel nga ana sa Egypt nga sa Ehipto nga sila nagapas-an sa ilahang mga kagulanan. Why? Nganuman? Because they did not have anything. Kay tungod wala sila'y bisag unsa nga anak kanila. But that was that God is it God's will for them to be there? Pero buhat ba kini sa Ginoo nga alang kanila? You can see that God doesn't want them to stay in Nga atong slavery. makita nga dili gusto sa Ginoo nga sila mamahimong ni anak. The reason why God brought them out from slavery. Ang rason ni ana nga ang Ginoo nga ilang pagawagtaon sa Ginoo sila ni anang lugara. And gave them a land of their own. Nga og gihatagan usab sila og kayutaan nga ila na gayon. Flowing with milk and honey. O pinaagi sa pagbuto sa mga honey dugos. A land that they did not till the ground. Somebody did that for them. O sa kayutaan. So that means this is the principle. God wants us to have our own O thing. mao kini ang pamaang gusto sa Ginoo nga kita aduna ang usay kaugalingon nato nga God wants us to own gusto sa A piece Ginoo of nga land. adunay kalinawan sa yuta. How can we have that? Unsaon man nato pagka angkon ni ana If we only have a small o gado na kita Amount in our pocket. nga kwarta sa atong bulsa because we are just working and eating. kay Tama ba? kay tungod ang atong na mindset sa atong hunahuna trabaho kaon Hard work. nga og pagtrabaho og And after that, it doesn't even extend up to the 15 days. og pagkahuman ni ana Tama ba? pagkahuman ni ana wala pa kay madugang ni ana after 15 ka semana. That is not God wants us to be in. Og dili ka na mao ang gusto sa Ginoo. God wants to bless us. Ang Diyos gusto nga kita magiyahan sa kanunay. He says it, Ma-provide Thou us. hast brought us into a wealthy place. Nga siya maghahatag ka nato og maayong panginabuhi. So God wants to bless you. So ang Diyos gusto nga i-bless pagayod kita. But how can we take So saon man God's nato blessing? pagkuha ni anang blessingan? this is also to honor Him with what we have. Og mao kini ang pamaagi nga magadung lamang kay kita kung unsa ang atong I remember I told you before that I got 20 pesos. So akong sulti sa inyo ha nga sa unang aduna ko'y 20 pesos That God multiplied to 200, nga gi-multiply pagayud ka na sa Dios dinhi kanako. and God multiplied even more to 2,000. O gihatagan pagayud ako ni ana og more than 2,000. And not just one time 2,000, that became a monthly 2,000. O dili lamang Allowance kana nga 2,000 ka usa lamang kundi kada bulan na inana. Why? Because Ano man? God wanted to bless me. Kay tungod ang Dios gusto gayon nga ako magiyahan. And how did I get there? So sa usang paagi nga ako nakakaplag ni ana. Only when I
gave my whole amount, the whole thing that I got, which is 20 pesos. Ug ang usa lamang gid ni ana nga ako lang lamang gid gihatag ang nahabilin sa ako nga maura gayud ang 20 pesos. That God challenged me to give. Nga ang Dios gi-challenge gid ako. And everything Sa paghatag. fell into place. So in verse 13, I will go into thy house with burnt offering. Burnt offering is the So ang fruit Diyos, of the labor. so ang Dios nagaingon nga ako magaadto sa ilang balay nga aron sa paghatag og I will pay thee my vows. og ako magabayad kaniya. We will give God our best. Og ang Dios magahatag og kita usa magahatag ngadto sa Dios. And we can expect Him to bless us because He says in Malachi, test me in this, only in this area that God told His people to test Him. Test me in this and I will show you the floodgates of heaven which you cannot even hold in your hands. So let us trust the Lord that as we pay Him vows, as we give Him our offerings, that He will be honored to what we are doing, and we can expect the Lord to bless us Og also. kita mag-expect gayud sa gasa sa Ginoo nga gikan nato. Amen. Praise the Lord. Let's prepare our offering and we'll sing a song. Cast your burden unto Jesus. Cast your burden unto Jesus, for He cares for you. Cast your burden unto Jesus. Pastora, please pray for the offering. Oh, Heavenly Father, you accept, O Lord, our burnt offerings, O Lord, our offering which is given by faith, O Lord. And just you said in your word, test me in this, and I will show you the floodgates of heaven, which you cannot even hold. Lord, I believe, Lord, because you have said this, therefore it is true. Lord, I pray that you help us in all our daily needs, as you have said so. So I thank you, Lord, that this amount will go forward to bring the gospel to the whole island of Bohol. First in Tagbilaran and to the next surrounding cities. So Lord, I commit this to you in Jesus' name. Amen. Brother Jonas, translation. Thank you. So Sister Marichu has given us a nice introduction. Sister Marichu gave us a nice introduction. Si Sister Maricho nakahatag na to og nindot nga pasiuna. Si Sister Maricho hatag gayud og nindot nga pasiuna. The importance of the Bible. Ang importante dinhi sa Biblia. So this is the first topic in our Bible school. Mao kini ang unang topic dinhi sa atong Bible school. We call it a Bible because that is the Greek word biblios. Gitawag kini og Biblia tungod kay sa tungod gikan kini sa mga Griego. Yes. Biblios, Which means book. Griego.
Ang meaning ani usa ka libro. And the Bible is the first book in this world. Mao kini ang unang libro dinhi sa kalibutan. Did you know that? Naibaw ba kamo? It's the first book that ever came to this world. Mao kini ang unang libro dinhi na niabot sa kalibutan. Now we have many books, millions of books. Karon adunay daghan nga mga libro, pila ka milyon nga mga libro dinhi. And most of them are lies. Apan ang kasagaran niini mga bakak. Only one book is true in this whole world. Usa lamang ka libro ang matuod dinhi sa kalibutan. It's the first book, Mao kini ang unang libro. the Bible. Mao kini ang Biblia. God communicated His thoughts in the Bible. Ang Ginoo naghatag kanato o pakigistorya niini sa mga matuod. And if we want to know God, then we study the Bible. Kung gusto nato maila ang Ginoo atong pagkatuna nato ang Biblia. Now there are many different Bibles. Karon daghan gayud ang nagkalain-lain nga Biblia. So we have to use the King James Bible only. Maong usa ra gayud ang atong gamiton ang King James nga Biblia. If it's Visayan, it will be a Bugna translation, the one I gave you. Aduna sa Cebuano, Bisaya nga Bible. It's Bugna. Bugna na diha. Bugna was Ay made kabutang bugna. in the year 1910. 110 years ago. Na buhat kini sa 1910 pila na katuig. 100 kapin katuig. So 100 years ago, that is why the language is old language. Mao kana ang pinaka old nga language nga sa Bisaya. Deep Visayan. Pinaka mga mao kana siya nga mga lawom gayud ang mga Bisaya niana. The Roman, let me say, the Spanish conqueror who came here, what was his name? The first one, Legazpi. Legazpi. See the first one who came here, who met Magellan. Chief Lapu-Lapu. Magellan. What was the first Spanish conqueror? Lapu-Lapu. Dagohoy and Lapu-Lapu is Dagohoy. Filipino. Sikatuna is the chief. Sikatuna. Yeah. Anyway, when the Spanish came, they brought perverted Christianity. Sa diha niabot ang mga Espanyol ilang umol din gibuo din ang Christianity. But that Christianity was Roman Catholicism. Apan kana nga Christianity usa ka Roman Katoliko. That was in 1500, 1521. Sa pagkatuig sa 1521. From 1521 until 1900, Yes. it was Spanish rule. Mao kana ang mga balaod nga nangabot sa pag-abot dinhi sa mga Espanyol. The Filipinos have to change and become Roman Catholic. Ang tanan nga Pilipino nausab gihimong mga Roman Katoliko. Today they think they were always Roman. No, they were not always Roman Catholic. Karon dili kita kanunay nga mahimong Roman Katoliko. So for 400 years, the Roman Catholic religion ruled the Philippines. Sa 400 ka tuig ganiagi ilang ulipon sa ilang balaod ang mga Pilipino dinhi. Then in 1900, the Americans came into the Philippines. The American. After 1900 niabot ang mga American. And in that time, they made ang Bugna Bible. O kanang gayon na gigama nila ang Bible nga bugna Bisaya nga Bible. And they penetrated the south of the Philippines. O ila kini gisod sa south sa Philippines. That is why ang Bugna was written.
because it was the south of the Philippines. Ug mao kanang nasulat ang bugna, mao kanang higayuna. They started the first Protestant Bible school in the Philippines. Og mao to sila ang una nga mga protestante nga nagbuhat og Bible school In Zamboanga, sa Zamboanga. near Basilan Island. Doon kini sa Basilan Island. This is a Muslim area, Usa ka Muslim area. and they have bombs. Kanunay na ay mga bomba. And the Lord called Pastor Afe to go to that Bible school. O gitawag si Pastor Api aron sa pagbuo diha og Bible school. Oldest Bible school. We're talking about Protestant Bible Ug school. mao kana ang pinaka-old nga mga Bible school diha sa Zamboanga, sa Pilipinas. That is why she had a story where they were dropping bombs. Ug mao kana naay istorya ni pastora nga naay mga bomba nga niabot diha. Trying to destroy the Bible school. Gisulayan nila pagguba ang Bible school diha sa Zamboanga. But the bomb always missed the Bible school. Apan ang bomba wala gayud makabuto sa diha sa kilid sa ilang Bible school. So the Bible school has a Bible verse which says, "Hitherto has the Lord helped us." The Lord helped them Ug ang Ginoo nagatabang gayud nila diha sa ilang Bible school to survive. aron sila makapadayon. In those days they used Bukna and they used the King James Bible. Ug mao kanang gayon nga nagamit nila ang King James Bible, bugna Bisaya nga Biblia. I said there's many books today which are lies. Daghan gayud karon nga Biblia Books, mga bakas, books. mga libro. Now also the modern Bibles, Mayong Balita, Ano na gitawag nga maayong balita, all of the new Bibles, bag-o kana sila nga mga what do you call Biblia. it? Pinadaya. Pinadayag. Pinadayag ang nakabutang sa ubang Biblia. These Bibles were made after 1946. Og nabuhat kini sa after na sa pagka 1946. They are new Bibles, Bag-o na kini sila nga mga Biblia. but they have been created by a secret society Gibuhat kini siya sa mga secret society, mga sekreto nga pagpamuhat. which came out of the Vatican Council Gikan lang kini siya sa Vatican in 1962. sa pagka 1962. So we are telling you about the King James because we know facts of history. Akong gisulti ninyo about sa King James kay naa diha ang matuod. If you have any questions about why we use the King James, we can answer them. Kung ano na kamoy mga pangutana about sa King James, ato anang tumagon. Many of you have trusted us that we are telling the truth. Ang uban nato nagatuo nini nagato apan nato gyapon kining. But you are welcome to do your own research. O free ka mo nga magbuhat og mga research. You will see everything that we are telling you is 100% true. Og akong gisulti kaninyo nga ang tanan usag gatos porsyento nga tinuod gyud. So a Christian must believe that God has preserved His Word. Ang usa ka Kristohanon gi-preserve gayud nga pinaagi sa pagmayong buhat sa Ginoo. That is why we must always go back to the old translation. Mong kanunay gyud kita mobalik sa pinaka-old nga translation sa Biblia. Don't use the new ones. Ayaw gayud paggamit sa mga bag-o. I said to my friend, do you know that even your new Bible is changing all the time? Akong giingnan ang akong sa kamigo nga bisan sa bag-o nga mga libro nga Biblia na ay mga kausaban. They first made the NIV, Usahan niya na ang NIV. and then they made today's NIV. O niingon siya nga adunay duha sa NIV. And then they made NIV, which is
gender neutral. Ang NIV adunay gender nga No gender. nga walay Kasi natapos. walay duha ka klase. So I've already told you there are 3 NIVs at least. There are 3 or more NIV. Ang isulti kanino nga adunay tulo ka NIV ka klase sa So NIV. I'm asking our friends in Panglao, which NIV are you using? Ang gipangutana sa kamigo dito sa Panglao nga unsa nga klase sa NIV ang imong gigamit? Because they say they use the NIV, but which one? Kaya nagingon siya nga nagamit siya NIV apan unsa man niya na. I'm sure they do not know that there are actually 3 NIVs. Me. You didn't know. I don't know. There are nearly 100 English Bibles. Adunay usa ka gatos ka English nga Biblia. That's why you throw it all away. You just go to the King James Bible. Ug mao kana ikuhaon nato gikuha tanan maong mogamit kita sa pinaka-old nga Biblia, King James Bible. So here we have a picture of the books. Do you see the picture here? Adunay pictures sa The usa ka picture of libro. the Bible. So we have Old Testament and we have New Testament. Adunay daan nga kasabutan ug aduna say bag-o nga kasabutan. So to help you to read the Bible, we have created a calendar. Aron matabangan kita sa pagbasa, ginaaduna kita guide sa pagbasa sa Biblia Yeah, sama sa kalendar. a calendar. So here, brother, you can have one. There is a calendar. This is helping you to read 4 chapters a day. Mo kanay makatabang nato sa pagbasa sa tag-upat ka chapter sa matag adlaw. You choose a different color every day. Maybe you choose one chapter will be the blue, another chapter will be the yellow, another one will be like that. So you have 4 different chapters to read. Makapili kita diha o tagsa ka chapter o mahimong sa asa nga color. And when you are finished, when you are doing it, it will look like this, you can see. And then also on the back. This is, you can show the brother how it looks like. That is mine. Just see, just take. So you see how I have written, every time I write a chapter, I write Makita Line. makita nato diha nga sa matag basan adunay check o aduna usay gisuwat. and then at the back of the paper you can even write some notes if you want to. You see? Yes, you can get that one back. Aduna usay mga natiknot sa asa sa nabasa sa likod gisuwat pod. So the first thing we understand is there is a New Testament and an Old Testament. Adunay daan nga kasabutan o bag-o nga kasabutan. The Old Testament begins with the Pentateuch. That is 5 books of Moses in your Bible notes. You see that? Genesis, Exodus, Leviticus, and Numbers. Sa daan nga kasabutan adunay Pentateuch o adunay 5 ka books: Genesis, Exodus, Leviticus, Yes. Numbers of Deuteronomy. And in the colors here, that is the number 2. You see number 2? That one covers Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Yeah? Then the next is the history books. That is Joshua. That is number 4 here. You see number 4? The history books. Sunod, history book. From Joshua to Adunay Esther. Joshua, Judges, Ruth, unang Samuel, ikaduhang Samuel, unang Kings, ikaduhang Kings, Yeah. Chronicles, o ikaduhang Chronicles, Ezra,
Nehemiah, Esther. So if you look on this sheet, have you got one? You can borrow one for now. Borrow this one. Take this one and borrow it. So that is number 4 on that sheet there. Number 4. Do you see number 4 there? That's the history books. So this paper is organized in the same way as the Bible is written. And then the next is the wisdom books. Wisdom or, that should be or. Wisdom or poetry. That is Job up to Song of Solomon. Nasunod ni ang wisdom book or poetry. And Mabasa din ni Job. kita ang unom ka books. yes. Unom. So you'll find that in here, you'll find that as number 6 and number 7. I have to mix a few. And then you'll find the major prophets is Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, and Daniel. Major prophets. At mabasa din ang That's okay. prophet sa Sabbath. I think they understand. And then minor prophets is Hosea up to Malachi, the end of the Old Testament. So the Old Testament has got 5 different sections. Ang daang kasabutan adunay 5 ka section. Okay, first is the books of Moses, the Pentateuch. Then the history book. Ang una ang book ni Moises dayon ang history Then the wisdom book. o ang wisdom book. Then the major prophets. Yes, major prophets. That major prophet is number 5 here, you can see. Number 5. So you can figure it out. And then the minor prophet. And the minor prophets start They- from Hosea. There is no apocrypha here. Ug wala jud kini dinhi apokrypha. Only 39 books in the Old Testament. 39 lamang ka libro sa daan nga kasabutan. Today, all of the Catholics are using a apocrypha. Karon ang gigamit sa kasagaran sa Katoliko adunay mga apokrypha. Yes. And that apocrypha is not part of the original Bible. O kana nga mga apokrypha dili kana usama kauban sa original nga Biblia. And then we have a New Testament which begins with the Gospels. Aduna sa kitay bag-o nga kasabutan. The Gospels are Matthew, Mark, Luke, and John. Yes. That is number 1 here. So when you are the first part of the Bible you must read must be the Gospels. That's why this is number 1. Okay? Gospel naguna diri si Mateo, Mark, Luke, and John. So if you are starting this, start with 1, 2, 3, and 4. And then just go through 4 chapters a day. Other journals? 4 chapters a day. Magbasa kita dinhi makasugod kita sa Yeah. tag-upat ka chapter sa matag adlaw. 1, 2, 3, and 4. Dinhi sa upat ka numbers pwede kita magbasa og tag-upat ka Yeah. chapter sa kada adlaw. And then after the Gospels is the church history, which is Acts. Acts, the book of Ug Acts. ang sunod ang Book of Acts sa church history. That's why we were doing a study in Acts, and we will continue to study each chapter in Acts. Mo kini atong pagkatunan gayud ang pagkatun sa Acts dinhi sa church history. And then next you will find the Pauline epistles. These are written by the Apostle Paul. Pauline epistles. Apostle Paul. Apostle Paul wrote these books, these 13 books, Romans up to Philemon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sugod kini sa Romans tama ni Philemon. Yes. And then after that is the general epistle. These are written by
other people, Peter, James, and Jude. General epistle. Professor diha ana ang general nga mga apostoles. So another thing is epistle is not apostle. Epistle means a letter. Epistle is a letter. So it is a general epistle because it is written to everybody. Gitawag kini general epistle so kini alang sa kadaghanan. But the Pauline epistle are written to specific people, like Romans, Corinthians. Gisulat kini kay adunay gi-specify nga mga tao sama sa Roma, taga Roma. But general epistles are written to everybody. Ang general epistle gisulat kini alang sa kadaghanan. But even if it is written to the Romans, it still is for all of us. Yes, kung gisulat kini sa para sa taga Roma, still alang gyapon kini kanatong tanan. And the last book is Revelation, which is the prophecy book of the New Ang Testament. katapusan mao kini ang Revelation o bugna kini nga. So we have here another brief explanation that the Gospels is talking about Christ Christ is announcing the end of the Old Testament. Ang kini dinhi ang ebanghelyo kini nga gospel nagahisgot sa matuod ni about ni Ginoong Hesukristo. But the church begins in Acts after Jesus finishes his work. Apan ang Ginoo nagahisgot, ang Biblia nagahisgot about ni Jesus So sugod sa buhat. it's talking about the Old Testament, which is past. Nagahisgot kini sa daang kasabutan, kaning daang kasabutan about sa mga naagi. It talks about Christ, who is in the office of a prophet. Nagahisgot about ni Jesus Christ. Why I say he's like a prophet? Because he's healing the sick and he's casting out demons. Nagahisgot kini about sa mga propeta kay sila nagapangayo sa mga sakit o nagapahawa sa mga dautan. In the gospel, Christ is always talking about his future death. Sa gospel ang nagasulat diha nga nagahisgot sa umaabot nga mga kamatayon. And Christ is prophesying how Jerusalem will be destroyed. Ang mga propeta nagahisgot, nagatag-an sila sa mga umaabot sa Jerusalem. And in the Gospels, it was only for the Jews. Ang gospel ay para lamang sa mga Diyos, Hudyo kaniadto. So Christ is laying the foundation in the Gospels. Og si Kristo mao ang gipahulayanan sa mga patay. And the seeds of the Gospel are also planted. Og ang mga liso nini mao gipananom nini. But if you look now at Acts and the epistles, now it is talking about the present time. Kung tanawon nato sa Lucas sa buhat It is now the present time. mo kini ang karon nga mga higayon, mga time, The way mga oras, the church must be today. nga ang simbahan or church karon. And here, Christ is not the prophet. Christ is the priest. Og ang Kristo dili propeta, dili siya usa siya sa mga pari, sama sa mga pari. Christ is making intercession for us, which means he is pleading for us before God. Si Kristo nagapamuhat, nagabuhat siya sa matag usa diri kanato para sa Ginoo. There is only one priest in this world, one high priest. Usa lamang ang pinakataas nga pari dinhi sa kalibutan. That is the Lord Jesus Christ. Mao kana si Ginoong Hesukristo. Not the Roman Catholic priest. Dili ang Roman Katoliko nga mga pari. Not the Pope.
dili ang mga Santo Papa. No, that is not Jesus. O dili ka na sila mao ang Jesus. And Jesus is the only intercessor with God. O si Ginoong Kristo lamang ang gihimong tigpataliwala ngadto sa atong Ginoo. Not Mary. O dili gayon si Maria. You see, when the Spanish came, they brought a false Christianity. Ningon sila nga pagari sa mga Espanyol, sila ang nagbuhat kuno, sila ang matuod nga Kristiyano. Now we have hard work to reach the Filipinos. Mao kana nga lisod kayo ang pagpangita sa mga Pilipino. We have to remove 400 years of false Christianity. Kinahanglan pa gayud nato nga kuhaon sa ilang mga ang mga sayop nga mga pagka-relihiyoso. We have a problem today Ug mao kana atong problema karon. because when somebody comes to our church Sa dihang naay moabot dinhi sa atong simbahan, and then they go home sa dihang muli na siya, and they tell their family where they went, og mosulti sila sa ilang pamilya kung diin siya gikan, what happens? unsa may hitabo? The family will say, don't go to that church. Ang pamilya moingon gayud nga ayaw na pagbalik dito sa kanang simbahan. Why? Ngano man? Because of 400 years of Tungod false belief. 400 na katuigan ang na ilang pagtuo na sa ilang hunahuna nga nagpabilin. Some people have been told that they are disgrace to the family. Ang ubang mga tao nangingon nga makahatag ka na og malas na disgrace sa atong pamilya. But when we follow Christ, we must take up our cross. Apan kung kita magasunod ni Ginoong Kristo, pasanon gayud nato ang atong krus. Christ has warned us that we must leave the world behind. Ang Ginoo nagapahimangno og gayud kanato nga biya nato ang pagkakalibutan. And pray for our families that their eyes may be opened. Giampo nato ang mga pamilya nga mataunta sila. Some people, the family says, we will not give you any more money. Ang uban nga mga tao nag-ingon nga dili ka na makahatag nimo og kwarta if you become like us. o mahimo ka o gusto nimo nga mahimo sa diri kanamo. But the Bible has taught that if you follow Christ, there will be persecution. Apan ang Biblia nag-ingon nga kung ikaw nagasunod ni Ginoong Kristo aduna gyud kay mga pag-antos. And to be a disciple of Christ, you have to make a choice. Kung gusto nimo nga mahimo usa ka disipulo ni Ginoong Kristo, aduna usab kay choice pagpilian. So let us look and see what it says. Let us turn to Luke chapter 14. Luke 14 verse 26 and 27. You read it. Luke 14:26. Mabasa nato dinhi sa Lucas kapitulo 14 versikulo 27 28 26. 26 to 27. Yes. Kung may bisan kinsa nga moanhi kanako ug dili magdumot sa iyang kaugalingong amahan ug ginahan ug asawa ug mga anak
og mga igsuong lalaki og mga igsuong babayi, oo, og sa iyang kaugalingong kinabuhi usab dili siya mahimo nga akong tinunan. Bisan kinsa nga dili 27 is okay. bisan kinsa nga dili magpas-an sa iyang kaugalingong krus og magsunod kanako, dili siya mahimong tinun-an ko. So it doesn't mean that you must hate them and not like your parents. Og dili kani wala kani nagpasabot nga ikaw nasuko o nasuko sa imuhang ginikanan. But it means that if they tell you to stop coming to this meeting, then you must not listen to them. Wala kini nagpasabot nga kung musulti sila nimo nga ayaw nagdong diha sa kanang simbahan. And Christ is showing here that many people will have to go against their family. Ang Ginoo nagsulti dinhi nga daghan gayud ang mga tao nga malayo sa ilang mga pamilya. That's what it means by hate your father. Mo kini nga masuko gayud sa imuhang amahan. They will have to decide if they want to follow Christ. They must not follow their father and their mother. Kung gusto kita magasunod ni Ginoong Kristo, dili kita mosunod og kung unsay ikuan sa atong amahan ug inahan. Because as Sister Marichi said, the truth is going to bring life to us. Tungod gingon ni Sister Maricho ganiha nga ang matuod mao ay naghatag gayud kanato kinabuhi. And the truth that we are learning is going to free us. Ang matuod nga atong na katunan mo ay maghatag nato kagawasan sa atong kaugalingon matag usa. And it will also free our family if they believe. Og makahatag usab kini og kagawasan sa atong pamilya kung sila motuo. So we are on the right side. Og aduna kita sa maayo nga nahimutangan. Many of our families are following the traditions of 400 years. Daghan gayud nga mga pamilya nga nagasunod sa mga tradisyon sa sulod na sa 400 ka tuig. And that religion has made them slaves. O kana nga relihiyon nagahatag gyud og pagkaulipon kanato. When you understand the gospel and the truth, you begin to rise up in your life. Kung imo lang gayud sabton ang pulong sa Ginoo, ang matuod maka og wa kini makapauswag makapakaas sa atong kinabuhi. Think about the Americans that came to the Philippines. They have the money. They have the intelligence. Mao kina ang mga Amerikano nga ningari diri mga missionary, didong didaghan sila og kwarta og naa sila mga kaalam nga giya sa Ginoo diha kanila. Why? Og nganuman Because they know the truth. tungod kay kahibaw sila sa matuod. So, if you have the intelligence, you will also have prosperity and wealth. Kung adunay kay kaalam, aduna usab kay pagka-mauswagon sa imong kinabuhi. And the gospel gives people intelligence. Og ang pulong sa Ginoo maghatag gayud sa matag usa og kaalam. Where's the girl? When we teach our children, they are far ahead of all of the other children. Kung kita magatudlo sa ato ang mga kabataan, maghatag giya usab kini kanila. Our daughter can already read when she's 3 years old, correct? Hey, 2 years old, she can read. akong bata bisag sa 2 years old pa kamao na mubasa. You say, this is, how is it possible? O atong tanaw ni posible gayud kayo para din nilang idaan ang idara. Because Pastora Fair knows how to teach with the Bible, teaching children. Tungod kay si Pastor P usab aduna siya ikaalam sa pagtudlo sa mga bata sa Biblia. So our families which don't want us to come here, they are losing. Ang mga pamilya nga dili nga mudong dinhi sila gayud mga wala. They are holding back their own family. Sila magbira kanato sa
pabalik. from developing. Imbis nga kita mo langbo, mo develop pa unta. What I've noticed here is people will try to pull you down if you succeed. Sa akong nadunggan dinhi nga ang mga tao gusto gayud nga i-pull down hinuon ka sa imuhang kalampusan unta. God wants you to succeed in every area. Ang Ginoo gusto gayud nga kita mauswagon sa tanan bisan asa nga mga lugar. He wants you to be free so that you don't have problems with paying your bills, number one. Siya magahatag magagiya kanato sa mga problema unta bisan sa mga bayaron. He doesn't want you to have problems with relationships. Dili siya gusto ang Ginoo nga mga problema kita pinaagi sa mga relasyon With family, with friends. sa tanang pamilya, sa atong mga amigo. He wants you to be intellectually brilliant. Gusto sa Ginoo nga kita maalamon sa atong panghuna-huna nga mga maayong butang. I received Christ when I was 15 years old. Ako nakadawat ni sa Ginoo sa dihang 15 pa lang akong edad. And every time I prayed, Lord, go with my exams, bless my exams. Sa dihang kada matag higayon sa akong pagampo nga Ginoo makapasaron ako sa ako ang exam. In 2 years' time, Sa duha ka tuig nga niabot. I went from an average student, I went to become at the top of the class. Nahimo akong pinakatap sa estudyante pa ako na pinakatap sa usa ka sa eskwelahan. This is true. Usa kini, tinuod kini. And because I was at the top of the class, I went to the number 3 engineering university in the whole world. Tungod sa akong pinakataas diha sa eskwelahan, nahimo akong nakasud ako sa number 3 nga pinakadakong eskwelahan sa kalibutan nga sa civil engineering. I had a friend who led me to Christ. O aduna usad ako'y amigo nga nagagiyan ako para makakita ni Ginoo sa Ginoong Kristo. That friend, he went to Harvard. You know what is Harvard? Harvard is the top university in the world. Harvard. Harvard ang pinakataas nga university dinhi sa kalibutan. In New York. Nasa New York makita. Everybody knows Harvard. He went to Harvard. Og gidala ako dito sa Harvard. I went to the University of London. Og gikan ako sa dito ako sa London Imperial College. sa Imperial College. Everybody knows Cambridge. Cambridge is the top. And you have Oxford. And then you have Imperial College. Yes. And then in engineering, it's in the top 5 of the world. Og ang engineering mo kana ang pinaka top 5 sa tibuok kalibutan. In the world, you have Ivy League colleges in America: Harvard, Princeton, MIT is Massachusetts Institute of Technology, Stanford University is another one. Those are top universities in the whole world. O kana nga mga university mo kana ang pinakataas nga university sa tibuok kalibutan. So I was allowed to go to one in the United Kingdom, not in the US, but in the United Kingdom. O siya lamang, ako lamang ang kuha gikan sa United Kingdom. So only brilliant people go there. O ang kato lamang mga manggialamon nga mga tao nga makadung diana. But I'm saying that that is a work of God. Og nagaingon ako nga kana pagpamuhat kana sa Ginoo. That is why I was able to go there. Og mao kana gayuna, mao kana nga nadala gayud ako diha. And it all began in church. O nagsugod kini maong nagabuhat sa diha nagsugod kini tungod diha sa church. I first needed money to go to university, yes?
naginahanan ako kwarta tungod makaadto ako sa aron makaadto sa university. So like Pastora, I gave my money to God and He paid for my university. Sama sa gibuhat ni pastora og siya usab ako usab nga nagahatag og kwarta aron makaadto ako sa university. So we see the Philippines is a poor country. Nakita nako nga ang Pilipinas usa ka pobre nga nasod. Why? Nga naman Catholicism. tungod sa Catholicism. Roman Catholicism has made their mind backwards. Ang Roman Katoliko pamuhat din sa unahuna sa tao aron dili makapadayon. That is why we are preaching like this. Og mao kana nga nagatudlo kita nga sama niini. Because we can see that many people's families are holding them back to poverty. Tungod kay nakita nako nga ang matag pamilya nagapugong gayud sa mga kaugalingon nilang pamilya sa pagpaubos nga mahimong ubos o lipon lamang. It's a demon spirit. Ug usa kana siya ka pamuhat sa mga dautan nga espiritu. Because they are destroying their own family. Tungod kay sila lamang ang naguba sa kaugalingon nila nga pamilya. They say to themselves, "Oh, I cannot go up, so I must pull them down." Tungod kay dili sila gusto nga mo taas, gibira hinuon nila paubos. The only cure for this problem is the gospel. Ang makapaayon ini nga problema mao lang gayud ang pulong sa Ginoo. And that's why we have this Bible school. Og mao kini nga aduna kita ay pagkat-on sa Biblia or Bible school. So we can see in Revelation, it shows the future. Makita nato dinhi sa Revelation sa bugna o Revelation. It shows the future of this world. Makita nato ang kaugmaon sa kalibutan. We were talking in the car while we were driving here. Nagahisgot ako, nagaistorya ako sa diha sa sakyanan sa diha nag-drive. About how foreign companies are coming to the Philippines and they are swallowing up all of the business. Nganong ang mga foreign mga nagalain nga nasod modong diri aron sa pag-destroy, pagguba sa mga negosyo dinhi. They say they will give jobs to Filipinos. Nagaingon sila nga maghatag sila og mga trabaho. But that job will not give freedom. Apan kana nga mga trabaho nga nagahatag wala makahatag og kagawasan. Because when you stop working, you stop getting money. Tungod kay kung hunong kitang trabaho, wala na usab kitay kwarta. But if you have a business, Apan kung aduna kay negosyo, if you stop working, you will still get money. sa muhulong ang trabaho, aduna gyapon kay kwarta. Many of these companies, the owner of Alto, Sagaran dinhi nga kumpanya sa tagiya sa Alto. he's on holiday right now. He's on holiday. Holiday ba karon? He Always kanunay nga holiday karon. he doesn't have to work. Dili na gid siya kinahanglan mo trabaho. Why? Nga naman, Because you are working for him. tungod kay kamo kita nagatrabaho para nila. That's a job. Usa ka trabaho. He doesn't have a job, Wala na siya maginahanglan og trabaho but he has a business. kay aduna siya negosyo. So all of the foreign companies, Tanan nga mga foreign nga nasa tagalain-lain nga mga kumpanya they have come to the Philippines to give you a job nidong sila din aron sa paghatag og trabaho. so that they can have a holiday. Mao kana sila aduna gayoy mga holiday. Do you understand? Makasabot ba? This is business A, B, C. This is the basic principle. Usa lang kini ka basic nga kuan about sa negosyo. So, how do I start a business, you say? Saan man gayon pag sugod sa negosyo?
I believe God will give us the mind to do that. O ang nagatuwa ko nga ang Ginoo maghahatag gayud sa atong matag usa sa una-una. A proper business. Ang na A proper business. ang maayo nga negosyo. Sari-sari shop is not really proper business. Ang sari-sari nga dili gayud ka nga proper nga negosyo. It's better though. It's a business. Negosyo apan So Revelation is talking about all of these companies. dinhi sa Revelation or sa bugna nagahisgot sa gihapon dinhi nga tanan nga kumpanya. Do you know that Revelation talks about the businesses of this world? Nahibaw pa kamo nga ang Revelation nagahisgot sa negosyo dinhi sa kalibutan. And all of these companies which have been greedy, Ang tanan nga kumpanya naghatag gayon og pagka-greedy. they're giving you the mark of the beast, Naghatag ganato magmarka, the mark of the beast a 666. or 666. They're saying you must use a money, cash. Ngayon sila nga gamit o sa paggamit sa kwarta. The cash is not real money. Apan dili tinuod nga kwarta. I have to tell you that the cash is just a piece of paper. Apan usa lamang ka papel. Before, it used to be gold. Sa una gigamit nila gold. So we have to talk about that in future. Revelation, they changed the money. Nagkausab sila sa kwarta. Most people today are blind when they look. What do you mean they changed the money? Ang mga tao karon nga mura silang nabutaan nga ngano pagis nagausab man kamo sa kwarta. They changed the money. Can't you see? This is just a piece of paper Usa lamang kana siya ka papel with a signature. nga naay pirma. And now you will be using a credit card, Ang uban nagagamit gayud sa credit card, a cashless card, cashless card gyud wala kay kwarta nga gipagawas utang. because you cannot spread COVID by using a card. Tungod kay dili ko no maka-spread og katong og COVID kay maong card na lay gamiton. So everything is working towards the one world government. Ang tanan butang nagabuhat gayud sa usa ka sa matag usa sa usa ka kalibutanon o usa ka gobyerno nga pamuhat. That's why when Bohol needs electricity, they go to China. Mo kana ang buhol og nanginahanglan og kuryente modong sa China. Because the electricity in Bohol is owned by China. Tungod kay ang kuryente sa buhol ang tagiya sa taga China. 40%. This is a fact. 40% of the electricity in the Philippines 40. belongs to China. 40% dinhi sa Pilipinas gikan sa China. That's because the law has stopped them at 40%. Mo kana mapahulong nila. Now they are Now they are allowed. The other 60% of the electricity is owned by 2 Filipinos. O kadunay 60% na sab nga tagiya sa Pilipino lang. 2 people Sa duha ka tawo lamang in the whole Philippines. in the whole of the Philippines. sa tibuok Pilipinas. Do you remember Typhoon Odette? Inumdum ba kamo sa typhoon? What happens when you have no electricity? Sa may mga pangitabo sa diyang walay Were you there? kuryente. What happens when there is no electricity? Sa may hitabo sa walay kuryente. There is no water. Wala usab tubig. There is no fuel. Walay mga gasolina. What else? If there's no fuel, there is no food. Walay pagkaon, transport. You know why the petrol price is so high today? Nahibaw ba kamo nganong ang presyo sa gasolina ni taas karon? Because the petrol stations have to pay electricity. Tungod kay ang taga gasolina nagabayad sa kuryente.
And the electricity is high because of Typhoon Odette. Tungod kay ang kuryente ni taas tungod sa pangitabo nga bagyo typhoon Odette. But the Bible has predicted that this will happen. Ang Biblia nagapanag-an gyud dinhi about sa mga pangitabo. In Revelation, even now you need another passport to go out of the Philippines. Sa karon ginahanglan gyapon kita passport. You need a vaccine passport. Vaccination card. That's Passport, another yeah. passport now that the world uses. So Revelation chapter 13 and verse 16. Just read that. Babasa nato dinhi sa Bugna kapitulo 13 bersikulo 16. Yes. O gibuhat niya nga mapatikan ang ilang mga kamot nga tuo kun ang ilang mga agtang ang tanan nga mga gagmay ug mga dagko ang mga dato ug mga kabus ang may kagawasan ug mga ulipon. And verse 17. Ug nga walay bisan kinsa nga arang makapalit kun makabaligya gawas ang may patik bisan ang ngalan sa mananap nga mapintas kun ang numero sa iyang ngalan. This means that we will not be able to buy any food except by using their money. Nagapasabot niini nga dili gayud makapalit og bisan unsa nga pagkaon gawas kung wala kay gamit nga wala kay patik niini. So the banks are the ones who can issue the money for us to use. Ang bangko mismo naghatag aron si og kwarta para mao ra gayoy gamiton. Everything is focused around the banks. Ang tanan nga nagapamuhat diha lamang sa bangko. And nobody can buy or sell except if they go to the bank. Wala gayoy makapalit sa bisan sa kana gawas og diha gikan sa bangko. Revelation was written 2,000 years ago. Ang kini nga revelation ang bugna nagahisgot 2000 before there was any banks like today. sa niagi pang mga panahon nga wala pa bangko. So karon my point is Revelation tells the future what will happen. nagahisgot na kini sa umaabot ug unsa pay mga panghitabo. Revelation chapter 19 shows what will happen to the beast. Dinhi sa chapter 19 nagahisgot sa mark of the beast. What happens to the beast? Chapter 19 and verse 20. Revelation chapter 19 and 20. When Revelation talks about the beast, it is talking about the money system of the world. Nagahisgot dinhi ang pagpamuhat sa kwarta dinhi sa kalibutan. Yes, the beast. Now read verse 20. Revelation 19 verse 20. Og hingdakpan ang mananap nga mapintas ug uban kaniya ang bakakon nga manalagna nga nagbuhat sa mga ilhanan sa atubangan niya nga tungod niya na gipasalaag niya ang mga mindawat sa timaan sa mananap nga mapintas sila nga nagsimba sa iyang larawan gipanambog silang duha nga mga buhi sa linaw nga kalayo nga nagadilaab sa azupre. And it's saying that the beast in the future will be thrown into the lake of fire, into hell, and then God will make a new heaven and a new earth. Revelation chapter 21 and verse 1. Og nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o kay ang nahauna nga langit ug ang nahauna nga yuta nangagi na ug wala na ing dagat. Okay.
So there was no more sea. There's a new heaven and a new earth.